Mga kasamok ug mga paglutos. Marcos Kapitulo 13 versikulo 3:13. Sa dihang nagalingkod si Jesus didto sa bukid sa mga olibo at bang sa templo, miduol si Pedro, si Santiago, si Juan ug si Andres og sekretong nangutana kanya. Mingon sila, saltihi kami kon kanusa mahitabo ang imong giingon. Ug ansa ba ang mga ti mailhan nga hapit na kining tanan mahitabo? Mitubag si Jesus kanila, pagbantay nga walay makapahisalaag kaninyo. Kay daghan ang muabot ug muingon nga sila mao ako, ug daghan ang ilang mapahisalaag. Kon makadungog kamo nga may mga gyera nga duol kaninyo ug makabalita kamo nga didto sa layo may gyera o sab, ayo kamo kahadlok. Kinahanglan gayod nga mahitabo kini, apan dili pa kini mao ang katapusan. Makigyera ang nasod batok sa laing nasod ug ang gingharian batok sa laing gingharian. May muabot nga mga linog sa nagkalain-lain nga mga lugar ug may muabot nga kagutom. Apan kining tanan sinugdanan pa lang sa mga kalisod nga muabot. Pagbantay kamo, kay dakpan kamo ug dadon sa mga hakmanan. Kulatahon kamo didto sa sulod sa mga simbahan sa mga Hudyo. Muatubang kamo sa mga gobernador ug sa mga hari tungod sa inyong pagsunod kanako, ug makasangyaw kamo sa mayong balita ngadto kanila. Sa dili pa moabot ang katapusan, kinahanglan iwali una ang mayong balita mahitungod kanako sa tanan nga mga katauhan. Kon dakpan kamo ug dadon sa hakmanan, ayo kamo kabalaka, kon ansa ang inyong itubag, kay sa tak na nga kamo kinahanglanan na nga musalti, isalti lang ninyo ang ipasulti kaninyo sa Espiritu Santo. Kay dili kamo ang musalti kon dili ang Espiritu Santo pinaagi kaninyo. Nianang panahon na may mga tawo nga munay pagtugyan sa ilang igsoon aron patyon. May mga amahan nga mo papatay sa ilang mga anak, ug may mga anak nga mo batok sa ilang mga ginikanan, ug ipapatay nila sila. Damtan kamo sa tanan tungod kay kamo akong mga sumusunod. Apan ang magpadayon sa pagsunod kanako hangtod sa katapusan mao ang maluwas.